Oras sa atong leksyon. Sinimana nga pagtuon sa pulong sa Dios nga naan ay nga mga topiko. Sa pagsugod, mag-ampo kita. Dalaygon ikaw o Dios nga tag-iyas kaalam. Nga imong gihatag kanamo aron among masabtan ang imong mga pulong. Magapanalangin ikaw sa tanang mga viewers o listeners o users sa maong lesson. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Sa naandan ako mag-ingon, kanunay aron nga kita mapahinumduman. Si Secretary Gisli Lapos kanadto sa Department of Education. Education is solution. Sa espirituhan ng mga butang, kung kita maedukar pinagis pulong sa Dios sa mga espiritu stagna nga sinulat, solusyon kini sa atong mga kalibog, pagduha-duha, paglikay sa apostasya, ug kamahinukmanon o legalismo. Ug sa atong pagtuon, atong mapalig-on ang atong paglalagad, ug dili kini nato buhian. Magtukaw kita sa kanunay, kay nag-ingon ang bantugan nga radio commentators kagaya Rossetti. Ang lungsod nga nasayod mo'y magkapalig-on sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagapasagad, makapukan sa kagawasan. Higala, malipayon kita nga sa tibok kalibutan, adunay 185 ka mga nasod nga nag-aapil sa pag-download nining atong materials, mga Bisaya nga nakatag sa tibok kalibutan. Ang bag-o lang nga nasod mao ang Cameroon sa Africa. Salamat kung kinsa man ikaw nga nag-download diha. Ug buto sa pag-share kaninyo sa atong mga missionary activities nga atong miaging Miyerkules dito kami sa Davao. Dito mi nagpuyo ni Mrs. Serrano sa guest house sa Davao Mission. Salamat administrators sa Davao Mission sa among pagpuyo diha. Tungod kay gihangyo ako sa pamilya sa nasubaan nga namatay ang akong kanhi high school teacher sa Harvardian Colleges or University sa Davao City. Si kanhi Flor de Liza Inday Postrero Macalya. Ako mo hinatagan og tahas paghatag og funeral homily. Salamat sa pamilya nga mao'y naghatag kanako og katungod. Ingon ausan ako ka kadungganan nga ang akong kanhing teacher at the same time membro nato sa church. Nipahulay na siya ug unya napahalo na. Ug mipuyo kami magkadiyot sa Davao. Hangtod pagka Biyernes may proceed kami ngadto sa Southern Mindanao Mission. Salamat usab administrator Southern Mindanao Mission sa among pagpuyo sa pagkaon ug uban pa. Tungod kay dito ako nagwali sa Country Garden Church dapit sa Apopong, General Santos City. Salamat sa mga kaigsunan diha sa Country Garden Church. Inyong pag-amuma, inyong pagpahaluna, ug sa pagsalusalo nato sa pulong sa Dios niadto maong Sabado. Akong greet ang mga pamilya, Mr. and Mrs. Abilia, Mr. and Mrs. Pakalang Senior, ug Mr. and Mrs. Pakalang Junior. Kang Glycen Monton, ug kang Nani Mumo. Salamat usab og ang uban pa nga din ako manganlan. Unya pagkahapon didto kami sa fellowship nga gihimo sa ginatawag nga bag-ong church nga natukod sa mga Estrera family. Didto dapit sa ginatawag nga church Good Samaritan. Nalimot lang ko sa dapit apan diha dapitan na sa Uhaw, General Santos City. Nindot kayo ang atong open forum, ang akong lecture. Salamat sa atong mga interaction.
Ug unya pagkadomingo dito na ang kasal. Gikasal mga kaigsunan ang anak ni Mr. and Mrs. Tony Ino. Salamat. Membro kini sila sa iglesia sa Amazing Grace nga gidumala ni Pastor Villarta. Salamat nga inyo akong gihatagan o higayon nga mo'y nagkakasal sa inyong anak. Dalaygon ang Diyos sa tanan. Karon moadto kita sa Lesson 11, September 5 to 11, 2015. Paul, Background, and Call. Atong tunan ang nagpaluyo sa pagkatao ni Pablo o ang pagtawag kaniya sa Diyos ingon nga misyonero. Ang opening text na gingon, "But the Lord said unto Ananias, Go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people. I will show him how much he must suffer for my name." Acts 9:15-16. Sa luyo ni ini mga kaigsunan, dunay murag maka-challenge sa atong pangunahuna. Nagiwan Diyos, ako ni ipakita kanimo Pablo, kung unsa ang mga kasakitan na imo maagian alang sa akong ngalan. Si Paul mo ay pinakasintro sa New Testament nga tao nga taga Tarsus nga kaniadto ginganlan og Saul. Siya og si Moses adunay panagkasama-sama. Si Moses nag-ugmad sa mga katawhan sa Dios. Og si Paul usab nag-ugmad usab sa mga katawhan sa Dios. Si Moses midala sa mga katawhan sa Dios gikan sa mga hintil. Ug unya gidala sila ngadto sa dapit din mahimo silang gawas nun nga sila makatuman sa kabubuton sa Dios. In contrast, si Paul mga kaigsunan, gikuha ang pulong sa Dios gikan sa Israel o gidala ngadto sa mga Gentile. Aron kining mga hintil makasiba usab kauban sa mga Hudiyo uban sa kabubuton sa Dios. Dako kayong influensya ni Paul sa missionary activities sa Christian Church. Dako kayo sa bang influensya ni Paul dili lamang sa pagwali kung dili sa pagpamisita iglesia por iglesia ug mga kabalayan. Taliwala sa mga dapit nga nagapalibot sa Mediterranean Sea, makusganon si Pablo o Paul nga nahimong ihimplo sa pagmisyon. Iyang gituboy ang pagtulunan nga lahi kaysa mga tradisyon, seremonyal o ritual sa mga Hudiyo. Niadtong panahon na, ang mga Hudiyo ilang gisagol sa Diyosnong pagtulunan ang ilang mga lokal nga tradisyon, seremonyal o mga ritual sa ilang relihiyosong pagkinabuhi. Nga daw di na nimo makita ang kalahian sa purely balaod sa Dios o sa mga tradisyon. Balik kita sa background. Si Saul na tao sa Tarsus. Kining Tarsus, importante kayo nga dapit ni atong kapanahunan. Kay diha ang trade center. Sentro kini sa negosyo mga kaigsunan. Kay ang Tarsus naas taliwala sa Syria o sa Western Asia. Nagkatagbo ang nagkalain-laing kultura sa Tarsus tungod sa negosyo. Gani, ang Tarsus, sintro sab sa eskwelahan na atong panahon na. Sa bubuong higayon, ang bantugan nga orator o speaker nga taga-Roma nga si Cicero diha na ka-eskwela niya ng mong dapita. Ang mga ginikanan ni Paul mga kaigsunan, Hudiyo kini nga gitawag diaspora. Hudiyo nga nagkatag tungod sa sirkumstansya sa Jerusalem o Judea. Pagkakatag nila nakaadto sa Tarsus. Apan si Paul
kung atong i-trace ang iyang family background, gikan siya sa tribo sa Benjamin. Ang pulong Saul, nga mao ang iyang original nga pangalan, sa Hebranon nagkahulugan, pangutana ang Dios. Saul. Atong timanan, nga sa iyang pagdala sa misay ngadto sa mga Hintil, gigamit niya ang pangalan Paul o Paulos, dili na Saul. Kining Paulos, mga kaigsunan, Latin kini nga sinultian, kansang pangalan mga prominente kaayo didto sa Roma. So iyang gigamit kini. Tingali tungod usab kay si Paul usaman karumanhon na citizen. Tingali na edukar siya sa sinagoga up to 12 years dito sa Tarsus. Ug wala madugay may proceed og pag-eskwela ngadto sa Jerusalem na ilalom sa bantugan nga professor na itong panahon nga mao si Rabban Gamaliel o Rabbi, mga kaigsunan. Sa pikas nga bahin, dili nato ikalimtan nga si Paul usa ka parisyo. Kining parisyo pundok sa mga Hudiyo nga istrikto kayo nga nagtudlo nga ang mga balaod sa Dios na sulat sa balasahon ni Moses ug ang mga tradisyon nga napasa gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan nga wala masulat apan transmitted gikan sa baba ngadto sa baba. Kining tanan gibugko sa usa ka pagtulunan sa parisyo. Akong balikon, sinulat sa balasahon ni Moses ug ang mga tradisyon na sulat o wala apan transmitted orally baba ngadto sa baba. Kini nga pagtulunan mao ang ilabayang ka-istrikto nga pagbantay sa mga parisyo. Ang nagpaluyo ni Pablo ingon nga parisyo importante kaayo nga bahin sa kalampusan sa iyang pagka-misyonero sa mga Hintil. Nahimo siyang hanas sa daang tugon kay mao man ang gitun-an sa mga parisyo. Nahimo sab siyang hanas sa pagtulunan sa mga parisyo sama sa tradisyon, sama sa ritual o seremony, sama sa mga orally transmitted nga mga pagtulunan. Suhito kayo siya, eksperto siya dini. May tungod ni ining tanan nga mga pagtulunan sa parisyo ug iskriba. Ug unya sa diha nga nahimo nang magsusulti si Paul sa mayong balita, iya kining gilain ang iya nga balaod sa Dios ug pagtulunon sa Dios. Iya kining gibulag gikan sa tradisyon nga nasulat o wala. Kini mo'y nakapagubot sa mga Farisyo o gubang mga Hudiyo. Iyang gisalikway kini nga ang mga Hudiyong pagtulunan nga dili kinahanglanon sa mga Kristohanong Hintil, dili i-impose ngadto sa mga Kristohanon nga Hintil. Ato'y numduman nga bisan karon, ang atong iglesia dako kayo ang kabahin, ang kultura nga kinahanglan tutukan og maayo sa atong iglesia. Ang personalidad ni Paul nakatabang kini sa iyang pag-ministeryo. Sa buhat 9:1 o Pilipos 3:10, nagahulagway kini nga si Pablo nga kadto Saulo, usa ka manglulutos. Dili tungod sa iyang pagkamaldito o pagkabugoy nga nangluto siya. Nangluto siya tungod sa hilabihan nga kainit sa iyang pag-alagad. The zeal, ingon nga parisyo. Kanang grabe niya nga pagprotehir sa iyang pagtulunan. Hinungdan nga dili siya gusto nga ang mga Kristohanon banggaon ang iyang doktrina. Aron inyo ako masabtan, ingon ini. Si Saul, dili maldito nga tao. Apan ang iyang pagpanglutos, bunga sa iyang kadasig ug kainit, mga kaigsunan.
Nahibalo na kita sa kalibutan nga atong gipuyan. Naay mga tao nga magbakos og bomba. Iyang ipabuto sa mga tao tungod og alang sa iyang relihiyon. Naay mga tao nga mopatay sa ilang isig katao tungod og alang sa paglaban sa relihiyon. Ingon ni ana si Pablo, mga kaigsuonan. Akong balikon, dili maldito nga pagkatao si Pablo. Apan tungod sa kainit sa iyang pag-alagad, nga 100% nagtuo siya nga tinudan niyang gilagaran, mo hinungdan, nga iyang gipanglutos ang mga Kristiyanon. Gani, si Paul o Saulo, usa sa mga misuportar nga si Stephen ang unang martir, batuon sa kamatayon. Siya usab ng limbason nga mabilanggo ang mga Kristiyanong babae, Kristiyanong lalaki. Siya usab nag-organisar sa pundok nga nanghasi sa mga Kristiyanon sa lain ng mga nasod. Apan atong makita sa dagan sa panahon nga nahimo siyang magwawaling Kristiyanon nga niyang tininuod nga pagdipinsa sa parisyo, mauusab ang iyang gigamit nga tininuod sa pagdipinsa sa kamatuuran sa pagkakristiyano. Abi ninyo kung atong makita ang kinabuhi ni Paul, ang makabuhat lamang niini mao ang usa ka tawo nga dedikado. Magsangyaw sa mga balita, walay kabalaka o patyon ba siya usaon. Sangyaw sa mga balita, malisod ang pagkaon usahay. Malisod ang panahon, nalunod sa barko. Apan ang tao nga dedikado lamang siyang pagtuo, mao lamang ang makabuhat nini. Karon sa iyang pagka-ministro. Tapos nga siya gitawag sa Dios, mga kaigsuonan. Gibutaan siya. Ug unya gitawag siya ingon nga apostol. Samtang nagkabayo siya paingon ngadto sa Damascus, nga nagdala og sulat sa pag-otorisar kaniya sa pagpanghasi sa mga Kristiyanon. Ang nagpirma na atong sulat mao ang mga saserdote, mga kaigsuonan. Og sa natawag na siya, ingon nga usa ka magbubuhat, atong makita na si Pablo nahimong mapainubsanon. Matud pa niya sa pagkadaghan, dili ako takus sa dakong pagtawag sa Dios nganhi kanako. Ang iyang pagpanudlo nga kaya ang tao maluwas lamang pinaagis pagkamatarong, mao kini ang kontrast sa iyang pagkaparisyo, nga ang parisyo mamatarong pinaagi sa iyang personal nga binuhatan. Ang parisyo kayod nga kayod. Himo nilang hilabihan ka-istrikto ang pagbantay sa adlaw papahulay. Himo nilang hilabihan ka-istrikto ang paglikay sa mga pagkaon. Himo nila ang labing ka-istrikto sa paglikay sa mga pundok nga dili parisyo. Apan sa diha nga na ministro na si Unisos, iya kining giatbangan nga matud pa ni Apostol Pablo. Ang tao maluwas dili siya ang kaugalingon nga binuhatan. Apan ang tao maluwas, pinaagi sa pagtuo diha kang Hesus. Si Ellen White, adunay dugang niini. Atong basahon. Usa ka sidlak sa himaya sa Dios, usa ka danag sa kaputli ni Kristo, nga mulagba sa kalag, magkahimo sa pagpadayag sa mansa, sa kahugaw, unsa ang kasakit nga nahimo nini, madayag ang kahiwian sa mga edipikto ug batasan sa tao. Ipadayag ang dili balaan ng mga handom, dili kaputli sa kasing-kasing ug ang kahugaw sa mga gabil. Steps to Christ, page 29. Ang buti pasabot. Sa diha nga kinabuhi sa usa ka tawo mausab, tungod kay himaya na Hesus anaa kaniya, madayag na kaayo ang iyang mga sala. Madayag na kaayo ang iyang kahugawan nga kanhi gituuhan niya nga pagkabalaan. Apan pagsulod ni Hesus sa atong kinabuhi, madayag ang kahiwian. Yes, ato nang naisgutan nga kaigsunan.
nga si Pablo sa kamang lulutos. Basahan ka na ninyo sa Acts chapter 9 verses 1 to 22. Ang detalye nga pagtawag kang Pablo samtang siya nagkabayo payon sa Damascus nga nagdala og sulat sa pag-otorisar kaniya sa pagpanghasi sa mga Kristiyanon kalit nga may kilat nga may sidlak ngadto siyang mata natabunan ng iyang mga mata nga daw himbis. Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ko? Ingon ni Saulo, kinsa ikaw Ginoo? Ako mo si Jesus nga imong ginalutos. Lakturo na itong istorya, miadto siya kang Ananias, ug unya gipandungan siya, nangataktak ang mga tabon siyang mata, ug unya nahimo siyang misyonero. So, pagkadako nga leksyon nga itong makuha. Gikinahanglan pabagyon nga butaan ta, una kita makaamgo nga kita gitawag sa atong Ginoo. Busa sa buhat 26:16, nagyong karon tumindog ka sa imong mga tiil. Nagpakita ako kanimo, aros pagtudlo kanimo ingon nga ulipon og saksi, unsa ang imong nakita may tungod kanako. Si Pablo, wala magwali sa wala niya maagi. Wala siya magawali sa wala niya masinatian. In other words, pagkanindot nga ikaw musultis pulong sa Dios, nga dili lamang theory apan eksperyensya nimo. Pag inguna to nga pulong sa Dios gahom tungod kay atong naagian nga gigamhan ang atong kinabuhi. Siya magwali og nanudlo sumala sa iyang naeksperiensyahan na kaalam takdo og sibo sa pulong sa Dios. Ano ang mga resulta sa buhat ni Pablo? 1, naabli ang mga mata sa mga tao. Nahimo ang Dios og si Jesus usa ka real nga personalidad, presente, aktibo ug makapadani. Ikaduha, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa kaignorante ngadto sa kahibalo, kini mao ang kinataliwad-an nga tima sa maayong balita. Ikatulo, pagbaliktad gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios. Ngunang resulta sa mga wali ni Apostol Pablo. Ikaapat, pagdawat sa kapasayloan sa mga sala. Ang problema sa sala adunay sulbad. Mao kini ang makaalim, makaayo, buhi nga katalinawadan sa mensahe. Ikalima, dawaton ang dapit sa mga binalaan. Nagpasabot nga kung ang tao nakabig sa pagalagad, siya mahimong magpasakop sa Kristohanong pundok nga mao ang iglesia. Walay sapayan unsa ang tribo, unsa ang kaliwatan, babae man o lalaki, pagkalumulupyo o nationality, walay problema niya. Si Pablo gikan sa Jerusalem ug sa palibot sa Illyricum, nawalihan na niya. Ang estilos pagwali ni Pablo, mao nga bisag asa siya, ang mensahe niya mao ang kamatayon ng Hesus nga mao lamang ang atong sandiganan sa kaluwasan. Igsoon, bisag unsa nga doktrina ang atong iwali, sa nakalilaing mga tupiko, gikinahanglan musangko kini nga ang kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus mao gayud ang atong kaluwasan. Gawas ngayang gihimo si Jesus nga mong sentro sa iyang mensahe. Siya usab na himong church planter. Sana na yung mga tumutuo, tukod og simbahan. Pagwali dito, tukod og simbahan. Nala ko'y pahinumdum kaniyo padasi. Ato nang palabyo ng panahon sa mga kakaraanan ng mga Adventista nga magtukod ganig simbahan tuag yun sa hilit kaayo. Malisod pangitaon kung langyaw ka kay tuag yun sa tago. Mga kaigsunan, karong nga panahon na kinahanglan ug mutukod tag simbahan
printig yun. Front. Mas labing maayo along the highway. Kung musulod man sa kalye, kinahanglan atubang sa kalye, dili likod sa kalye. Kaya mawala ang ginatawag advertising value, mga kaigsunan. Sa Kolosas 1:28, ang pagwali ni Apostol Pablo may resulta sa mga nangakabig ngadto sa pagkahimkod nga Kristohanon. Gikan sa bagong pagkatao sa Kristohanong pag-alagad, si Apostol Pablo nangitag pamagi nga ang tumutuo mahimong himkod o matured nga mga Kristohanon. Nagpasabot kini nga sa pagwali ni Apostol Pablo, dili dayon niya biyaan ang mga kaigsunan. Mupuyo siya og dugay hangtod nga magulang timgas ang ilang pag-alagad. Ang maong teksto usa kini nato kaleksyon nga dili mayo nga humaw nato gwali biyaan dayon nato. Mao ni ang pinakadako nato nga sayop sa atong pagwali. Ano ang tulo ka mga elemento sa pagkamisyonero ni Pablo? Una, ang pagproklamar niya mahitungod kang Jesus nga manluluwas. Ikaduha, ang pagtukod og mga simbahan. Ikatulo, ang pagmatuto o pagnurture sa mga natukod nga iglesia. Sa diha nga siya, iyang giamuma, gimatuto, ginurture ang mga bagong kaigsunan, nan makaing kita, si Pablo dili lamang church planter, apan si Pablo usa ka church gardener, mga kaigsunan. Usa siya ka church gardener. Balik kita sa multiculturalism. Ang Seventh-day Adventist Church o sa kasimbahan nga worldwide, kay tibok man kini kalibutan na usa kini kasimbahan nga multicultural church. Nagkadaiya ang mga kultura. Kamo nga nakatambong sa General Conference session, makita nimo ang nagkadaiya nga klases mga tao. Pagbisti lahi, ang ilang mga pagpanulti lahi, multicultural. Lahi-lahi ang pagbisti, lahi-lahi ang musika, lahi-lahi ang paghikay sa pagkaon, ug labaw sa tanan, lahi-lahi ang paagi sa pagkabalaan sa pagsimba. Naay musimba nga magsapatos nga maayo ang pag-ilis, naapoy musimba nga maig-ilis, hubuon ang sapatos, musulod sa simbahan. Naapoy musimba mga kaigsunan nga maglingkod og maminaw. Naapoy musimba nga magyaka sa salog. It's a multicultural mga kaigsunan. Sa karaang panahon, ang pundok sa tao duha ra gyud. Kami ug ikaw. Wala, di ta magsagol. Kami ug ikaw. Akong tribo, imong tribo. Unya, Grego ug barbarian. Kaya barbarian kaniadto mao, kung dili ka Grego, barbarian ka. Hudiyo ug hintil. Kaya ang dili Hudiyo, mga hintil. Imong ra na ang classification. Hapan ining panahon na kinahanglan adunay integration. Niya na mga hintil nga nakabig sa pagkakristohanon. Unsaon nimo pag-integrate ngadto sa mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon? Sa Galacia 2:1-17, mao kini ang pakigbisog ni Paul sa mga Hudiyo nga nag-impusar sa mga Gentile nga mga Kristohanon nga gikinahanglan nga mga hintil nga nakabig pagkakristohanon i-circumcise sila. Supaks Pablo niini, kay ang circumcision walay labot sa kaluwasan. Ang kaluwasan diya lamang sa pagkabatarong ni Hesus. Gani si Peter, iyang gibadlong. Si Peter, kung tuwa siya sa mga hintil na Kristohanon, muapil siya sa pagkaon, kauban sa mga hintil. Pagtanaw nga adunay Hudiyo nga may abot, muhawa siya. Muhawa siya. Gibadlong si Peter mga kaigsunan. Si Peter usa ka
magbubuhat nga gitawag balimbing, mga kaigsunan. Bali-bali. Sa mga hintil, banuban siya sa hintil. Pero na Hudiyo, atras siya. No! Iyon ni Pablo mo barog ta sa tinuod. Ang gilikay ni Peter ang gitawag circumcision party. Nga gusto yun nga ipang circumcise ang mga hintil. Busa, atong balikon, nga si Pablo usa ka parisyo. Estudyante sa Rabay, ni Rabban Gamaliel. Usa ka Roman citizen, manglulutos kaniadto, ug usa ka zealous nga pagkaparisyo. Niining iyang background, sa diha nga nakabig siya, miluag ang iyang paglantaw. Nga dihay ang tao walay boundary. Walay kultura nga mao'y magsiparar sa usa-usa. Miluag ang iyang paglantaw. Ug unya, ang iyang tinanawan, lahi na kay sa una, kay karon iyang nailhan nga ang Kristohanon walay usa nga tradisyon nga modominar sa laing tradisyon. Walay kultura nga isagol ngadto sa balaod sa Dios. Moritas panapos. Ang tao nga nag-agi sa kalibutan ug nakabig sa tininuod, akong balikon, kanang tininuod nga nakabig, mo'y maayo nga instrumento sa pagkamisyonero. Mahibalo na siya mo adjust sa mga taras ug kinaya sa uban. Mahimo na siya nga very considerate ug very understanding. Kanang mga tao nga dugay na nabako, nga malisud nila biyan ang tabako, unya nakabig sa pag-alagad, malisud niya ang pag-undang apan na kaundang. Siya mayo sa katao nga makasabot na itong tao nga dugay makaundang og tabako. Nga naman, iya ning naagian. Wala laing tao nga misyonero nga makasabot sa palahubog. Gawa sa misyonero nga nag-agi pagkapalahubog, apan naninuod sa pag-alagad. Very considerate. Mauni ang atong problema, taliwala ka na to. Kay kining mga Adventista nga nataw sa panimalay nga Adventista, gusto nila nga katong nabautismuhan, pag humagbautismo, ultimate, suddenly, absolutely, mausap ang ilang kinaiya o batasan o bisyo. Mauna, mga kaigsunan. Dili ko nagpasabot nga moadto na kita sa kalibutan aron mahimo kitang mga maayo nga misyonero. Apan akong balikon, mas makasabot siya sa mga estilo nga iya sa kalibutan. Makamaw siya mo deal sa mga tao nga hubog ug maldito. Busa dali siya madawat sa mga pundok sa katawan. And this is Saul the Paul. Nga kaniadto panatiko nga parisyo. Karon mga kaigsunan, luag na ang iyang paglantaw. Moritas practical application. Magsugod na gani kita pag-impusar sa atong kultura nga naandan ngadto sa mga nangakabig nga bag-o nga lahi ang ilang training o kultura, magsugod na ang atong pagkabahin-bahin. May usa ka pastor, visiting pastor, nga nag-conduct og evangelistic meeting. Ako ang presidente ni atong panahon sa mga mission. Gikan siya sa nasod sa Romania o Romania. Usa ka Bernes na asapon, ang mga batanon sa mission compound nagdula og basketball. Grabing dula nila. Miduol kining maong pastor nga taga Romania ug iyang gipadlong ug giprasabaan ang mga batanon. Ingon niya, unsa man mo, Adventista mo? Ingon ang mga batanon, oo. Ingon ang mga pastor nga taga Romania, uli mo. Adlaw karon nga aandam. Wala kitay laing buhaton. Ayaw mo pagdula. Kay adlaw karon nga aandam. Uli mo sa inyong panimalay ug tabang kamo dito pagpangandam sa tanang mga butang nga may kalabutan sa adlaw papahulay. Hilabing sukua sa mga batanon. Wala di mo uli ang mga batanon, nagparay silang dula. Kaya lang kanato mga kaigsunan,
ang sunset mo rin atong gibantayan. Pagka Biyernes nga mosalop ang adlaw, wa nay dula. Apan na hini. Busa, out of frustration ini nga pastor, biduol sa ako, ug nangyong Pastor Serrano. Mga Adventista to sila, ko. Nga nung nagdula man sila sa hapon, sa Biyernes, nga adlaw mag-iandam, mabaw, nga naman di ay. Ingon niya sa amo. Basta Friday na gani, wala na'y dula. Pulos na kayo para sa pagpangandam. Sa adlaw igpapahulay. Ako siyang nginan kami din sandahon ra nga mong ibantayan. Pagka sandahon wala na. Igsoon, mao niya nga akong ginaingon, nga naay kultura o tradisyon nga walay labot sa kaluwasan nga atong impusar, magkagubot ang mga katawan sa Diyos. May usa ka hot discussion nga akong natambungan sa division. Ang gisgutan maong music standard. Sultian ko kamo. Ang music standard is very fluid. Malisod nimo, mabuhatan ng standarte ang musika, mga kaigsunan. Kaya ang musika sa gusto natong sa dili, may kalabutan sa kultura. Sa diha na nga naghisgot na ang maong among diskusyon. Ang among ginadebatihan maong instrumento. Kini nga instrumento dili mayo. Ingon ang usa, kini nga instrumento nga dili mayo alang kanamo. Kini nga rhythm sa kinantahan dili mayo. Ingon po na usa, samo mayo kana. Nagkaguliyang mga kaigsunan. Ako maintra ko sa maong nga diskusyon. Ang ako gyud nga impusar gyud ang music standard, whatever is that. Panmitindog ang usa ka babae nga itong very, very intelligent woman. Nag-ingon siya. Mga kaigsunan, kung ang musical instrument nga dili nato ganahan nga gamiton sa church, music, atong o dili impusar nato sa laing tribo, magka-problema kita. Kung ang drum imong idili sa mga Africans, magkasamo kita. Kung ang sista atong idili sa mga Mexicans, magka-problema kita. Matag musical instrument, adunay cultural values. Nganong dili nato himon, matod pa niya. Nga music standard parehaso nato sa sinina, sa bisti, sa matag kultura. Lain-lain kita og sininaan. Kay dili nato maimpusar ang atong sinina ngadto sa ubang kultura. Naay nagtapis, naay nagpalda, naay nagbahag, naay sinina kutob sa sidsid ang iyang palda, o napoy kutob sa tuhod. Naay sinina sa babae nga ang tapis dili iapil ang puso ug ang uban pa. Kung atong impusar ang atong pagbisti ngadto sa uban, mubalik na lang Ginoo, dili gyud kita magkasinugtanay. Ingon ini ang atong standard is music. Cultural standard. Dili nato idili ang usa ngadto sa usa, mga kaigsunan. Namalandong ko mga kaigsunan. Nagyango-yango ko sa mga hunahuna sa mga babae. Dili ko muhatag og prescription. Kamo ang maghukom kay ang pagimpusar sa kultura sa usa ngadto sa usa nga walay kalabutan sa kaluwasan, makalangan sa pagkaylap sa maayong balita. Magkita kita sa sunod nga semana. Kining yun higala sa S&S Media Ministry kansang buhatan sa Cagayan de Oro City. Si Pastor Wendell Mungaya Serrano magaingon, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan.